Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kod Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Percy Incorporated. O among gipanghinaot nining tungura nga kamong tanan karon namo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, din mo'y magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo paden sab nga among gitudlo kaninyo. O ang mga pagpamatuod kung doon na may mga basahon o referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O alang sa tanan nga mga membro sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong panagtigom hiniusa sa ulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, Disyembre 29, Agosto 19 ug ang Marso 10. Ingon man atong mga paghatag para sa PBCM reconstruction matagbulan kung nakita niya na. O among mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan, labi na sa mga chapter president nga mo'y nagpahigayon og mga pag-abri og istasyon para mailagad kining maong programa. O aduna kitay mga sibihan nga 24 niini nga atong gikasibihan mo kini ang mga sibihan nga adunay 24 ka mga ipangsibya nato sa atong mga programa. O niini nga tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba o ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Og kiniusab si Brother Ronald Kanyaman og ninigayuna na ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpadaling ug usab sa gihapon, kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamatuoran nini karon nga takna o oras sa inyong pagpadalinghog mga kaigsunan. Og ang among mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan nga nagsunod padayon og nagapaminaw og nagasudong via Facebook Live labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Kulihat Peterson din sa Blackport, New York. Ninusab sa Oklahoma, USA ni Sister Rachel Samoramos or Barbosa Samoramos Graham. Ninusab sa West Virginia, sa Alabama, sa Maryland, o sa Tennessee, United States of America nila ni Juanito and Justina Makiton, Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Aligriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias nagasudong sila via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon ni Engineer Brother Derwin Mangalos ug ang kapika sa kinabuhi Sister Rosita ko Mangalos. Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos dinis Claveria. Ingon man atong gigtimbaya atong igsoon dinis Taguluan Brother Jared Gila ug siyang pamilya ug ang presidente sa Farmers Association of Sitio Mandangisao dinis sa Upper Hasaan, Misamis Oriental ni Brother Lemuel Rizemilia. Dinusab sa Kimaya, Hasaan, Misamis Oriental ni Sister Nini Castañeda. Usa sa mga tigpaminaw, Brother. Dinusab matong higala sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino, o sa iyong pamilya. Brother Demetrio Campado dinis Butuan City, o dinis sa Lipa, Batangas, kay Brother GC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Nitong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Gato sab gitimbaya ang mga higala nato nga mga salesman nga padayon sab nagasudong ning among tulumanon, kalakip kamo sa among gipanambaya. O sa PBCM compound, Brother, no? Tanan nga mga kaigsunan na sulod sa PBCM compound usab. O grebe aron sa paghisgot sa tema, balik ko kanimo. Nining tungura mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan, ang ato karong pagahisgutan ang bahin sa ang pagpinig o paglain sa mga kaniro gikan sa mga kanding. Nganong ato kining giistoryahan
o gihimo nga dugukan sa atong pagtuon karon tungod kay sa atong mga gipangsibyahan usa sa gisibyahan nato brethren diri sa Dipolog DXKD no RPN DXKD alas 8 gikan sa alas 7 matapos alas 8 sa kagabion ang kang Pastor Bendilio Bradon. Usa ka pastor sa 70 Adventist Church. Unya ang sa tua, Alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabi. Nagsunod ni sa kanato, Reverend. busa din ini nga sibihanan atong kuhaan ang mga paghatag og pagpamatuod. Kay may gisangpit siya nga asa baka kuno kita nabutang kay si Kristo ra ba inigabot kuno ni Kristo matod pa niya maglain ra ba kuno o magpinig siya mga karnero niya lainon niya ang mga kanding gikan sa mga karnero o ang mga karnero gikan sa mga Kanding. kanding. Pero para mapatalinghugan nato nga aduna gid kitay gihimo nga mga pagtubag og nagtuot ka siya nga wala kita mahimong kabahin nini atong pamation Brad Dipper, Okay, Rev. Brad Ronald ang mga pamahayag ni Bendilio. Okay, atong paminawan kining tingog ni Pastor Bendilio haron nga dinhi mi magpasikad sa among mga pagtubag, mga kahigalag, mga kaigsunan. Atong paminawan. Sa Biblia mga kaigsuonan, ni ay mga tao nga gideklarar nga mahimong mga tinunglo or maadto sa linaw nga kalayo. Unya kinsa sila. Dili ni para sa awit og kinsa siya. Na may awit nga kinsa siya. Nganong nagluib ka. Ang ato karon aton tun-an og kinsa ning mga tawhana nga gitagana sa linaw nga kalayo. Mateo 24:25-51. Mateo 25:41. Unya ang hari mapaingon kanila diya sa iyang wala. Pahawag ikan sa kanako kamo mga tinunglo. Ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. Atong na klaro nga gibasa niya ang 25:41 nga matod pa ni Bendilio nga nagyukunoy mga tinunglo nga maadto gyud kuno ngadto sa linaw nga kalayo di iyang gipasabot nga kita na niya na ang nabutang sa mga tinunglo. Ato sang basahon balikan tong gibasa sa iyang tigbasa nga babae Brad Ronald. Ani arip atong pagabasahon ang Mateo 25:41. Unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Ato sang iplasta no. Okay. Unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Nakita nato ang nakasulat sa Biblia matinaw nga muni gibasa sa tigbasa ni Bendilio nga iyang gisugo gumikan nga nalagi sa Mateo 25:41 nga katong iyang gibasa nga ang hari magaingon daw sa wala nga pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og siyang mga munda. Dunay kalayo nga walay pagkatapos nga ang gitagan-an niya ng kalayuha mao tong yawa sumala sa gipahayag og kadto sila nga gitagan-an tong gingog mga yawa mao tong gitawag og tinunglo. Ingon des Bendilio asa ka ni sila. Karon atong tanawon kay ang ihaman nga giangkon nga dili siya adtos tinunglo. So siho nato kay maiman mo pabor-pabor ang iyang baba. No? Na karon kining gisgutan nga tinunglo sumala sa Biblia gisgutang yawa. Hain pa ang gisgutan sa Biblia nga naghisgot og yawa. Brad Dever. Ang dakong dragon reb, ang uban nga termino diri, ang serpente nga karaan.
Atong ipapabor silang kaugalingong Biblia rib SDA nga Biblia kun Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa pinadayag 12 bersikulo 9 nagaingon niini. O gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang gingan lagyawa og Satanas, ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Klaro matinaw nga ang gisgutan nga yawa nga gitagan-an og kalayo tinunglo matod pa sa Biblia kining yawa mao ni ang gitambog nga dragon, ginganlag yawa og Satanas. Ang trabaho nini maglilimbong sa tibuok kalibutan. Karon kung basahon nato ang Biblia kapag kayawa, bradron, siya ba gitawag og amahan? O kung gitawag siya amahan, may mga anak ba? O kung siya amahan, magsulti ba ning yawa og kamatuoran? Ang iya ba pong anak magsulti kamatuoran? Nindot kaya nga pangutan na Reverend no sa pagsusi kining yawa nga gitambog uban iyang mga manulunda tinuod nga amahan siya og na siya mga anak o galing lang ang pagkaamahan ini amahan sa bakak. Akong basahon ng prueba atong i-plus sa screen ang Juan kapitulo 8 versikulo 44 mga higalag mga kaigsunan. Pabor sa SDE Bible, kung Seventh-day Adventist Church, bradron. Atong ipabor sa ilahang Biblia nga Seventh-day Adventist Holy Bible. Ingon ini, kamu gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, o ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya ang yawa mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Og siya ang yawa walay labot sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, kadtong yawa siya magasulti tukma siyang kagulingong kinaiya, kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakak. Busa kining yawa nga gitambog uban sa mga iyang mga manulunda reverend Nga mo'y gitagan-an. sa linaw nga kalayong walay katapusan. Mo'y gitagan-an no, sa kalayo. Oh, nya gihulagway nga mao ni naa sa wala sa Dios. Bakakon da ini og mao gid pud ang amahan sa mga bakak. Amahan siya na sa mga anak pod kay ang amahan bakakon, ang iya pong mga anak ani bakakon pod. Busa, ingon din si Bendilyo nga, asa ka ani ang BBCM? Nga ang sistema Bendilyo kay imo mang itukmod nga kami na, mukatawa lang medaan. Nga sa description sa Biblia, paghulagway, di man ritso nga moangkon ta nga pininig tas Dios. Unya mungalan dita sa tong kaatba nga mao ni sila ang tinunglo. Katong tinunglo mga yawa man to. Unya bakakon man ang yawa. Nakaron kung ato pa tan-on si Bendilyo bradron nagsulti nig tinuod. Mao nay dako kayong katawanan niya reverend kay kini siya wa gyud magsultig tinuod gani admitado siya nga siya bakakon ug matod pa niya honest siya sa iyang pagkabakakon. Atong paminawan mahigalag magigsunan ang video clipping ni Mitchell Bendilyo sa pagprobe nga siya miangkon og bakakon, description nga iya sa yawa. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Oh, laga ko pag-angkon nga ako bakakon honest ko. Laga ko pag-angkon nga ako bakakon honest ko. Oh. Nakita nato mga mahal lamang tigpaminaw. Sayon pag-ingon nga karnero ko. Nadabi. Sayon pag-ingon nga di ko tinunglo. Sayon ra pagtudlo nga kining akong kaatbang mao ni ang mga tinunglo. Dabi kay ang mga tinunglo sa gibasa nato sa Biblia kay kung Mateo lang ta 25:41 diya ra tataman ang mahimong resulta kay kining gisgutan man nga makatudlo man tag tinunglo ra ditso. Daw kay kanang yawa nga tinunglo gitagan-an sa kalayo mo man na ang bakakon man ang yawa na niingon man kag bakakon ka anis ka sa pagkabakakon naasa man ka mabutang ana karon. O tanawa bag-o pagani na dispanta na. Bago pa gani makapahiyom nami. O sa basketball pa, bradron, na foul man lang des Bendilyo. Nagtuo siya nakasiyat ba? Nakaron. Kining hari nga naghisgot sumala sa atong nabasa sa Biblia o sa iyang gibasa o niya atong gisundan pagbasa nga nagpinig
nga ang uban naa sa wala ug ang uban naa sa tuo, pero katong naa sa wala gitagan mauna sila ang gitawag og yawa, gitagan-an sa kalayo uban sa iyang mga manulunda. Ang atong pangutana karon, kinsa man ang Dios nga iyang gipinig nga dunay iyang gilain nga nasi ang wala ug nasi ang tuo, kinsa man ang hari sumala sa Biblia, Brad Ronald? Walay lain reb kundili ang Dios. Atong prueba, atong basahon dinhi sa pabor lang gyapon nato sa SDA Bible. Dinhi sa nakasulat sa Salmo kapitulo 47 bersikulo 7 nagaingon, kay ang Dios mao ang hari sa tibuok nga yuta, manag-awit kamo og mga pagdaig uban ang salabutan. Busa matinaw yun nga ang gisgutang hari nga nagpinig nga adunay mga butang sa tuo ug anha sa wala. Pero katong naanha sa wala, mao to sila ang gitawag og gitagan-an og kalayo Nga walay katapusan. nga walay katapusan uban sa iyang mga manulunda. Unya ang masakop ani kung naa ka ang kahimtanga, bakakon ka. Sumala sa atong nabasa sa Biblia, hari din na nga mong Dios nga naglain o nagpinig. Karon atong pamation ang dugang pahayag nga gibasa niya ang Mateo 25:41, atong pamation og unsa dayon pa ang iyang gipadapat para iyang ipaningil diri nato. Okay. Paminawan na to ang tingog ni Pastor Bendilia. Ato pa, aning mga tinunglo mga tao, pag-abot sa pagbalik sa Ginoo, kay sa pagbalik sa ni Ginoong Hesus manggod igsoon, pagbalik ni Ginoong Hesus, atong hinumduman nga bahigo na manggod ta sa duha. Mobitaw na nga ang ato ra kung gipaabot mga kaigsuonan si Kristo. Kamong kaning mga taong wa paabot ni Kristo mga kaigsuonan, kay naapot sila gialagaran nga lain, dako kay na nga trabisiya. Mateo 25 bersikulo 31 ngadto 33 igsoon. Iniganhi sa anak sa tawo ingon ang hari. Uba sa tanang mga anghel mulingkod siya sa harianong trono. Ug ang tanang tawo sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa kanding. Ibutan niya ang mga karnero sa iyang tuo, ang mga kanding sa iyang wala. Padayon. Unya ang hari moingon sa mga tawo iyang tuo, umari ka mo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian sa giandam alang kaninyo sukad sa pagbuhat sa kalibutan. Okay, klaro igsoon nga sa pagbalik sa Ginoo ni Hesukristo, tapoko niya ang tanang tao sa tibuok kalibutan. I don't know og unsay papel ani, unsay asang dapita ani ang PBCM. Kaya di man ko na sila mo doog mas si Kristo na kami mga dili, ato ming tumas iyohin nyo senyor. Ato ming tumas iyohin nyo, dili may mo apil-apil ana Bindilyo. Kaya dili man na among master, ato mis among master. Klaro, atong nadungog nga dili kuno mi mo apil diri kay nago kuno mi laing lagaran. Adto kuno mi sa among master, iya bang gibat-buhat og istorya ba? Kay alang kuno nila mubalik man kuno si Kristo. Unya sa pagbalik ni Kristo kay maman siyang anak sa tao, tapokon niya ang tanang kanasuran. Sa atong nabasa, mulingkod siya sa iyang mahimayaong trono. Gibasa niya ang Mateo 25:31 ngadto 33. Unya iyang gipapalapos sa pagbasa, nagpasabot nga hangtod ni sa 34. Pero ang atong basahon, lahi ito nga bersyon ang iyang gibasa, arita sa pabor sa SDA Bible, Brad Deber, giun sa pagkasulti na kung sa 70 Adventist Bible nga Biblia nila ni Bindilyo. Oo, atong pagabasahon Reb dinhi sa Mateo 25 kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto 34, pero ato lang ihugna no. Iuna lang natong 31 ngadto 32 sa screen ato i-display nikaingon ini. Ug ginigabot na sa anak sa tawo diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya
Siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono, 32. Ug sa iyang atubangan, pagatapukon ang tanang kanasuran, ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Nya 34 ngadto sa 33 ngadto sa 34. Una-una tos magbasa ang 33. Nagaingon ini. Ug ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyang wala, 34. Ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo, o mga dinayig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Mo ni ang nabasa, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Gibuhat-buhatan din ni Bendilyo nga wala kunomi magtuo nga si Kristo mubalik. Kay anhi naman kunomi sa among master. Matod pa niya. Abi niyag amo ning gisupak, na bitaw diha inigabot sa anak sa tao. Ang istorya dinhi, kung moabot ang anak sa tao nga si Kristo, mulingkod siya diya sa mahimayong trono. O pagatapokon niya ang tanang kanasuran. Ang katarungan, nga no kunuhay nga magtapok siya sa tanang kanasuran. Kay adunay paglain, lainon niya, maingon sa mga hayop, ang magbalantay, maglain siya, maingon sa magbalantay nga, naglain sa mga hayop, nga kadtong mga karniro daw. Gikan sa mga gitawag og mga kanding. Og ang mga karniro na yon, iyang pagapinigon, sila pagsulti lainon, asa ning mga karnero, ari sa iyang tuo. Apan ang mga kanding, anha sa iyang wala. Unya, ang katod yung mga karnero, giingon sa Dios. Giingon sa hari, kay ang hari diri mo mang Dios, mag-ingon kanila sa iyang tuo, para ni sa mga karnero, dili sa mga kanding. Panunda ninyo, ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Di modo, nga ang gisgutan di ay sa 25:41, nga katong naa sa wala nga ipapahawa, nga mautong tinunglo, mo di ining mga kanding. Mo ni, kay ang tumong, kung dili ka mga karniro, kanding ka. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Na karon ang atong susihon karon, bradron, kinibang gisgutan dinhi nga magpinig ang anak sa tao, inigabot niya maglain og mga karniro og mga kanding. Ang ato bang Ginoong Hesukristo nahiabot na kay pagtuo man kong Bendilyo, bradron? Palabuton pa. O palaboton pa. Nagtuo po siya nga siya gisultihan para sa pagkakarniro niya. Pero nasayop siya kay katingad-an, kay kung karniro na siya, karon patakakitag karniro nga bakakon. Gusto siyang mo karniro, pero bakakon man. Ato sang sosyon kon ang atong Ginoong Kristo niabot na ba o kinsay gisultihan nga inigabot sa anak sa tao, si Bendilyo ba? Okay, mo ni ilhanan Bendilyo nga ikaw wag gid kay saktong interpretation. Kanang pag-ingon nimong sweet do ka hermeneutic wa oy. Bulatics. Bulatics na kay kining gamit mong sitas gidahom nimo nga palaboton no di. Kay ang sukdanan nga gihatag ni Kristo iyang pagbalik didto nagisultis iyang mga tinun-an ug wa diha ninyo. O niya ang hermeneutics ba dron? A method of interpretation. Oh, a method or principle of interpretation. Sa akong pag-ingon wa magkadimao kay di man nimo haom diha sa imong pag-ingon nga palaboton ni. Diya basahon nako ang sukdanan sa pagpahayag ni Kristo nga iyang pagbalik dito nagisultis iyang mga tinun-an ug may sukod nga gihatag siya. Mateo akong pagabasahon Kapitulo 10, versikulo 23, niya, ipabor po na ako ang pagbasa sa inyong kagulingong Biblia, ang Seventh Adventist Holy Bible. Niya, basahon ako, gingon, sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia. Og sa diha nga lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, pahayag kini sa atong Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinunan. Pangalagi kamo ngadto sa sunod nga lungsod, kay sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga dili pagani mahurot ninyo libot ang tanang kalungsuran sa Israel. Ang anak sa tao mahiabot na. Oh. Di
Klaro, bradon, sa imong gibasa nga, di pa mahurot nila libot ang tanang kalungsuran sa Israel kay daghan lugar to. Oh. Ibutang tag 13, bradon, o 14, ibutang ta, sampol man lang, no? Di pa na nila mahurot paglibot, ang anak sa tao, muabot na. Sa ubang hubad ni sa Biblia, nga gitawag og ang buhing pulong, gitawag mubalik na. Di pa mahurot paglibot, unya, muabot na, o mubalik na. Unya, kung muabot na, mamanto nga magpinig si Kristo og mga karnero, og mga kanding, bradron. Tinuod ko na, unya, o gisabot nila nga palabuton ni, sa ato pa day, ang mga tinunan, wa pa ron ay sila makahuman og libot, nagsige pa sila libot-libot, yang ang sukdanan tuwaman nila, dili pa nila mahurot og libot, mubalik na si Kristo. Nagsuroy-suroy pang mga tinunan hantud Okay. Murag, nagsuroy-suroy pahinon. Human na gani, nangamatay na gani sila. Di pa mahurot nila paglibot, mubalik na ang anak sa tao. May ikaw gisultihan bendilyo o kamo nga pagtulot na diyan yana. Kay murag husto gyud mo. Nakaron kining gisgutan nga ug mobalik ang anak sa tao o si Kristo o moabot magpinig man siya og mga kanding og mga karnero og mga kanding iyang lainon. Ang sampol nini samara mukuha tag sampol sa kang Jehova o Yahweh nga may saad siya ngadto kang Sara nga mubalik siya. Pero ang pagbalik niya, gipakita ang buluhaton kung naana ilhanan nga si Jehova nakabalik na dito sa iyang gisulti ni Sara. Tinuod ka na, Reverend, pero o sa dili pa nato ka na asusyon ang usa ka ehemplo ato sang tukion siguro, Reverend, nga kining giingon nga magalingkod sa tuo sa Dios ang anak nahitabo na kini og mabasa sa Biblia. Gusto. Kay mao man na ang importante kay lagi nga giingon man lagi nga mulingkod siya sa iyang turno kay niabot naman lugar, di ba? Kaya kung palabuton pa na sa ato pa way mabasa sa Biblia nga nagalingkod na dito sa tuo sa Dios ang giingon nga hari nga Dios nga magpinig og katawhan. Nakaron, Brad Deber, ang atong Ginoong Kristo nakalingkod na ba diha sa trono? Kay pag nibalik na, nakita na. Mulingkod man din siya kay may trabaho diyon nga magpinig og magpili og mga karnero para ibutang sa tuo ang mga kanding sa wala. Oo, nakalingkod na gyud Reb. Pabor na to sa ilahang Biblia nga SDE, nga Biblia sa Hebrewhanon kapitulo 8 bersikulo 1 nagaingon ini. Karon ang lintunganay sa among gisulti mao kini. Aduna kita niining maong labaw nga saserdote nga nagalingkod sa tuo sa trono sa halangdon didto sa mga langit. Klaro? Klaro mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw, nining programa, mga langit ng lamdang sa kinabuhi, nga ang lintunganay daw sa gitawag og halangdon nga saserdote, no? Naglingkod daw dito sa trono, sa langit. Wailain nga labawng saserdote, nga gitawag og halangdon sa Biblia, sa 8:1. Mao ang naa sa Hebranon. Mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mo kana siya ang gipasabot nga naglingkod sa trono. Atong kwaon din og sampol, bradron. May tungod sa saad sa Dios kabahin kang Sara o pagsulti sa Dios dito kang Abraham o kang Sara. Okay niya, ang ehemplo nga among pagabasahon mga higalag magigsunan kini sa panahon kang Sara nga asawa ni Abraham nga may saad ang Dios ngadto kaniya. Ani ko mabasa sa Henesis kapitulo 18 bersikulo 10 og ipabor gyapon nato sa ilang kagulingong Biblia rib ang 70 Adventist Holy Bible. Ingon ini ang atong mabasa sa nakasulat. Unya miingon siya sa pagkatinuod ang Dios lugar. Sa pagkatinuod magabalik ako kanimo kung moabot na ang panahon. Og tan-awa si Sara nga imong asawa makabaton sa usa ka anak nga lalaki og si Sara nagpatalinghog didto sa pultahan sa balong-balong nga diha sa iyang likod. Sa gipakita nga ehemplo, nagingon ang Dios nga mao si Yahweh o kon Jehova nga sa pagkamatuod magabalik ako kanimo kung moabot na ang panahon
ug tan-awa si Sarah nga imong asawa makabaton og usa ka anak nga lalaki. Ang ilhanan, pagka makabaton og anak nga lalaki si Sarah, Tubalik ang Dios. mauna kadto ang iyang pagbalik. Iyang pangutana, nakabalik ma ang Dios nga mao siyuba didto sa saad niya kang Sarah. Badron. Nakabalik rin. Kay ang ilanan, Ang ilanan, nanganak man si Sarah, mo man ang saad sa Dios. sa priba, Ang priba basahon ko reb dinig gyapon sa Henesis sa kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto 2. Unya Biblia gyapon nga 70 Adventist Holy Bible ang akong pagabasahon. Gingon. Og si Jehova miduaw kang Sarah sumala sa gisulti niya og gibuhat niya kang Sarah sumala sa iyang gipamulong. Og nanamkon si Sarah og nag-anak siya sa usa ka anak nga lalaki kang Abraham sa tigulang na siya niadtong panahon nga gitagal nga gisulti sa Dios kaniya. tanawa mga mahal namong tigpaminaw, nakabalik si Yahweh o kon Jehova? Oo. Tungod kay si Jehova, miduaw kang Sarah sumala sa iyang gisulti. Unsa may resulta nga ang iyang pagduaw isip na tumana. Tungod kay mubalik siya, ang pagbalik iyan na ding giduaw. Ang pagbalik niya kung mga anak si Sarah, nanganak ba si Sarah? Nanganak. Oo. Niya din hindi ni balik na sa samang pagkagi nga ang atong Ginoong Kristo kung moabot siya o mubalik ang katuyuan magtigom siya. Tawagon niya ang mga tao diha sa kanasuran daw nga aron makita lugar nga ang punto maglain siya mga kaniro og mga kanding. Ang mga kaniro sa tuo ug ang mga kanding sa wala mao tong gitagan-an sa linaw nga kalayo kay baka kon man ang gisgot ang kanding na di man ka maka-apply binilyo kay dili man ka karniro. Ug ang karniro nga gipasabot sa Biblia mga tao na nakaron sa Biblia unsay priba nga ang mga karniro nga gisgutan nga gilain sa magbalantay nga mao ang hari inig-abot na sa anak sa tao dunay pagpinig. Pero ang nagsulti nini mao ang hari nga maong Dios. Tinuod ba Brad Eber nga ang gisgutan diri nga karniro mga tao gyud? Oo, Reb, pabor na to. Sila ang kaugalingong Biblia. SDA nga Biblia kung Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa Salmo, Kapitulo 79, versikulo 13, nagaingon ini. Busa kami nga imong katawhan ug mga karnero sa imong sibsibanan. Bisag di alang takuto, Breb. Ang gipasabot nga karnero, mao di ay ang mga katawhan. Oh, di klaro. Di ba klaro mga kaigsunan nga ang gipasabot nga mga karnero sumala sa gibasa ni Brad Dever nga sa 79:13 busa kami nga imong mga katawan og mga karnero sa imong sibsibanan. O di mga tao tong gilain iyang pangutana sa panahon sa atong Ginoong Kristo do na ba siya nalain nga mga karnero kay buot mang mo-apply si Bindilyo nga siya mao ang karnero pero sa atong nabasa taga naaman na sa atong kamot ang naa sa walang kamot kanding man gitagan-an man tog silot sa kalayo niya mga anak man to o iya sa yawa Nya magsulti og o pagpamakak. o na wa man siya Naaman niya ang naaman kinaya. niya ang pagpamakak busa kini di ang kanding tao po na ang kulba ato kung moingon nga uy nakanding des Bindilyo na og atong dagway mura pug kanding road paraglitan siya mura mag napabor Mura magnihaom. mura magniaw may gani kay di pud kanding na kay magpagwapo-gwapo lagi di na bay gwapo kanding Mao gyud. no Sayang na lang sa pag-ingon nga inborn ng pagkagwapo niya di kanang parihog naong sa Kanding. mananap nga kanding. na karon gihatag ba Brad Ronald og unsaon pag-ila sa mga kaniro nga gipinig o gilain sa atong Ginoong Kristo? Ani Areb, ang puribareb, ipabor lang gyapon ako sa Biblia nga SDA. Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 27, nagaingon, ang akong mga karnero, nagapatalinghog sa akong tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako. Oh. Tanawa. Tanawa ang punto. Ang akong mga karnero nagapatinghog sa akong tingog ug ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Kay mo itumong ni Kristo iyang gisultihan ang iyang mga katawhan.
Di pa ninyo mahurot paglibot ang tanang kalungsuran sa Israel. Mobalik na ako, moabot na ako. Unya, giingon sa 25 sa Mateo, versikulo 31 ngadto sa 34, nga magpinig siya mga karino. Pag mobalik siya, niya mulingkod siya siyang turuno. Di, ang ilhanan, nakabaton siya mga kaniro, iyang giisplikar. Nakapili na siya. Oh, ang akong mga kaniro, nagpatalyog sa akong tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagsunod kanako. Kato namang dili mga karnero, nga gitawag og kanding, unsay ilhanan ana Brad Deber sumala sa Biblia. Mga dili managpanuureb, ipabaw lang nato reb sa versikulo 26 kay sa 27 man to gibasa sa kaubang ministro ganiha, sa maurag gihapon nga kapitulo G sa Juan. Pabor sa ilang Biblia. Ilaha gyapong Biblia reb, SDA nga Biblia, Seventh-day Adventist Church nga Biblia nagaingon ini. Apan kamo wala managpanuo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Oh, di kung dili kauban sa mga karnero, lahig dagway ni, kanding gini. Kanding yun. Oh. Oh, dili kauban. Naklaro na nato apan kamo wala managpanuo. Tod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero, unsa di isulti sa atong Ginoong Kristo labi nagnapatik na sa kasaysayan Ron sa Biblia no. Di pwede nga supakon. Kay katong magsusupak mao man gitawag og kanding. Man mahimong karniro og bakakon pod. Na mao man na ron. Lisod pod og makarniro sa Bindilyo nga dunggan na nato nga bakakon daw siya. Ingon ini ang atong buhaton. Gihatag wa bradron paghulagway katong mga naa sa tuong kamot nga mga karniro o katong naa sa walang kamot nga mga kanding, gihatag ba pagdugang paghulagway? Unsa ning mga naa sa tuong kamot nga mga karniro nga tao? Okay, atong kuhaag pahayag ang usa sa alagad sa Dios si Haring Salomon. Dinhi sa iyang pahayag sa Ecclesiastes kapitulo 2 bersikulo 2 unya mao ra gyapon nga Biblia Seventh-day Adventist Sa kapitulo 10 bersikulo 2 sa Ecclesiastes. Niya, itong basahon. Ang kasing-kasing sa tao nga manggialamon anaa sa iyang tuo nga kamot. sa muposta gadiot to. Ang ato muposta gadiot Oo. muposta gadiot bradron. Aron makita nato nga ang kasing-kasing di ay sa taong manggilamon ana siyang tuo katong mga karniro ni. Okay na mo ni sa tuo ning Tuo karnero. nga kamot. Gitawag manggialamon daw. Nakatong mga kanding anas wala. Apan ang kasing-kasing sa usa ka buang-buang anaa sa iyang wala. Di ang dugang paghulagway pagkakanding ka buang-buang ng kanding na. Pagka kaniro Manggialamon. manggiala mo na sumala sa Biblia. Nya mo ni gipangandoy o gi kuan ni Bendilo siyang kagulingon nga Ngabot siya siya. gining karnero. Mao siya ang Mo manggialamon. gi manggialamon kay mo man ni adres nas tuo. Nakaron. So siyo nato kining manggialamon nga mga kaniro nga nasa tuo. Brad Diber nga gihubad nga mga tao dinhi. Unsa ba kining gisgutan sa Biblia nga gitawag og manggialamon nga mao ning mga kaniro nga naa sa tuo? Mga magwawali na siya reb. Ang prueba Ang prueba dinhi sa Ecclesiastes 12 bersikulo 9 nagaingon niini sa ilahang kaugalingong Biblia SDA nga Biblia atong pagbasahon. Ug labot pa tungod kay ang magwawali manggialamon man gitudluan pagayud niya ang katawhan sa kahibalo. Oo, siya naghinuktok og nangita og nagahanay sa daghanan nga mga sanglitanan. klaro nga kini di ay manggialamon gitawag og magwali kay giingon man labot patud kay ang magwali manggialamon man gituluan pa gid niya ang katawhan sa kahibalo lisod pod unya naghinuktok og nangita og naghanay sa daghanang mga sanglitanan lisod pod ning karniruha unya mahimo na pod ang bakakon bradron manudlog binakak magsugilon sa bakak muprangka nga ani sa pagkabakakon di gyud matawag og karniro ka Bindilyo naagi kas pagkakanding ikaw ray nagsulti ana Mamuotan nimo do Bendilyo. karon ang ato namang sumadahon no mo ni karon kay magawali man din na unsa di buhaton sa usa ka magawali
Brad Deber, kay pabor naman nimo ang Biblia sa pagbasa. Oo, ilahos lang nato rib sa bersikulo 10. Mao kini ang nahisulat Sa Kapitulo 12, no? sa kapitulo 12 sa Ecclesiastes. Dinhi nagaingon, ang magwawali nangita og mga pulong nga matarong og kadtong gisulat sa pagkamatarong bisan pa ang mga pulong sa kamatuoran. O di kung ang mga kaniro nga nasa tong kamot gitawag manggilamon unya magwawali di ay na maghinuktok og maghanay sa daghanan nga mga sanglitanan unya tudluan niya ang mga katawhan unya giingon mangita og mga pulong nga matarong ug katong gisulat sa pagkamatarong bisan pa ang mga pulong sa kamaturan dili di ay kay mga pulong sa kabakakan kamaturan di ay mga pulong nga matarong ang paitaon. Ngano man, Brad Ronald, nga ang mga pulong man, nga kamatuoran, matarong, nga mo'y gawion sa mahimong mga pinili ni Kristo nga mga karniro sumala sa atong nabasa sa Biblia nga kini giingog mga magwali. Ani arib akong pagabasahon, ipabor lang gihapon ako sa SDA Bible o kung 70 Adventist nga Biblia. Isip tubag. Isip tubag. Dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32 nagaingon. 37. Kay pinaagi sa imong mga pulong pagamatarungon ikaw, ug pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Klaro, Brad Ron, matinaw nga ang gibasa, mao di ay nga ang mga magwawali, nga manggialamon, nga mo ng mga kaniro, nga nastong kamot, mangita deg mga pulong nga matuod o kamaturan, matuod nga mga pulong, kay kung dili siya makahupot sa matuod nga mga pulong o kamaturan, kanding man na siya. Unya, kay pinagi sa imong mga pulong, pagamataron ikaw o pinagi sa imong mga pulong, pagahukman ka sa silot, di mao nga kinahanglan mahanay gyud nga ikaw nga mga mahimo kang karniro, dili ka mahukman sa silot, kay katong gitagan-an sa silot, katong mga kanding, Brad Ron, nga mga anak sa yawa. Ang ilang amahan mo ang yawa. Nga musultig pagpamakak. Musultig pagpamakak. Bot mo apply si Bindilio, pero dispatsar siya. Oy. Murag kuan siya, dili siya Ingon, ma-qualify. Og sa kuan pa, pagsakay pas barko, Brad Ron, di na siya kasakay sa barko kay wa may ticket nang maligya ra day. Ingon dayon ang naasa sinaligan sa barko, puira bisita, puira. Itsa puira ka ana. Di man makasulod tog di man mahimong karniro nga bakakon ka kung moangkon ka niya nakas pagkakanding na karon hukman man dayta sa mga pulong unsa di ay kung mahimo di ay bradron nga mga karniro unsa man di ang mga pulong nga mahukman ka og mulapas ka niini kay imbis magwawali ka di ni mo lapason ang mga pulong nga imong litukon mga pulong nga kamaturan mga pulong nga dili kasupak sa kabubuton sa Dios. Okay, og pagka manggialamon ta nga mo nang gi-address karniro nga nasa tuo, katawhan sa Dios, labi nagbalaan kay balaan man gid ang katawhan sa Dios. Di gyud gitugutan nga magsultig mga malaway. Dili mahimulog ang bastos ba doon? Di pod magsultig bastos kay ang kadto ra bang gihisgutan sa 10:2 sa Ecclesiastes nga Katong gitawag naa sa wala nga- buang-buang ra ba gitawag ato. Niya basahon nako. Sa ato pa bradron sa madaling pagsulti dili magbinong ang buang aron dili mahimong buang. Tinod ka na. Niya tay Kristohanong katilingban nga Biblia ribirin dinhi nako basahon ang pahayag ni apostol nga si Pablo. Sa Episo kapitulo 5 bersikulo 3 ug 4 ingon ini ang atong mabasa sa pagpahayag sa Biblia. Kay balaan man mo. Walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan, sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kahugawan. Dili mo maghisgot ini. Ingon man ang mga pulong nga bastos, walay kahulugan og binuang, dili angay litukon. Hinunua pasalamati ang Dios. Klaro nga dili litukon daw ang mga pulong kung balaan ka, dili litukon ang pulong nga mga binastos. Bisag itiaw-tiaw bradron kamingon nga og naay gisgutang bastos, labaw pa na siya kabastos. Pag mag-ingong kag labaw pa kabastos, minus-minus day ka sa pagkabastos. Di sa ato pa, na sa Biblia nga, okay lang nga magbinastos ka, basta nailabaw nga bastos, pero minus kang pagkabastos. Wa gyud mabasa na reb. Wala. Nakaron,
kung minus sa ato pa gipaagi lang nimog tiaw-tiaw sa lain pagkasulti tistis katistis na kanang tiaw-tiaw tinuod ba na dili kay kanang tinuod di man na mahimong tiaw-tiaw ug ang tiaw-tiaw dili man na tinuod nakaron gitugot ba sa Biblia katong pagbinastos sa ubang hubad bisag tiaw-tiawon o tinistis ba ron kay pabor naman nimo ang pag-explica ganina sa Episo 5:3 ngadto 4 pero Kristohanong katilingban ang imong gibasa. Ang Biblia di gyapon motugot bisag mga tiyaw-tiyaw or katistis nga imong litukon, di gid motugot gyapon, istrikto kayo ang balang kasulatan. Atong basahon ang Biblia nila inis di Bible sa pahayag ni Pablo. Ano ko mabasa sa bersikulo 4 na sa kapitulo 5 sa Episo. Gingon sa pagpahayag. Ayaw ninyo gawia ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis, ano man katong tiyaw-tiyaw. Dili man daw itugot na di Pablo ang mga gingon nga ang mahilas nga katistis, mga butang kini nga dili angay, kundili himua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Di makita nato o makita nato klaro nga gidili ang mahilas nga katistis bisa pagmingong tiyaw-tiyaw man tatong ako. Wa gyud. Basta matang sa pagkabinastos, dili kuno ni angay. Pero sa Kristiyano katilingban, dili angay, litukon. Nakaron. Kini ba si Bendilio, Brother Ber, kabalo ba po ni siya nga, gidili gyud di ang pagbinastos? Kabalo good dream. Okay, ato man laging giingon nga, kini si Bendilio, nagbinastos man. Ug matod pa nimo, nakahibalo dahil siya nga, gidili. Nganong nakasugilon ka nga, nahibaw siyang gidili. Naningil gani siya rib nga ipa-play ko noon sa iyang binastos. Oy, Oo. Di ay. Oo. Sa ato pa di ay kung dili siya malimtanon husto ang iyang gisgutan nga asabay iyang binastos. sa ato pa dere kung naningil siya nga ipapli ang binastos, nakasiguro siya nga wag gid siya pagbinastos. Og nakasiguro pud siya nga di na angay litukon sa mahimong balaan. Pagkakatawhan tas Dios. Nahayan ang priba Brother Ber. Atong ipa-plus sa screen para makita sa atong mga tigpaminawan karon kung kinsa ang Ang iyang hulagway o ang iyang pagpamulong. Unsa man ni kanang murag requested din niya ni Brother Dever siguro, Reverend. Atong paminawan daw. Ang tinuod mga igsoon, nang hingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipaplik ko no, o siya akong binastos ninyo. O siya akong binastos ninyo. Ipaplik ko no. Oy, suko man. Klaro. Karon para madali kay ang atong oras di atong pangitaon kay matupan niya ipapli ko no mo nang giingon og batan-on pa ka gisayo kang kabungaw og tigulang na ka na gibungaw dapat lang pero daghan pa man pare sa imong edad pa man bungawa kasayo ba nato nakaron atong pamation kay naningil man siya niya Kaklaro ana, laliman ka patuuhon kag Dios nga makighilawas og babayi, dipinsa ang Dios makighilawas. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Luoy kayo ba nga unsay daganan sa tawo niya ang Dios nakighilawas niya? Patayng tawo. Digod kapuyan ng Dios. Lupit pa po kay gitabangan og pulo kabuk lalaki ana o sa kababayi. Mingon ang iyang asawa, O Dios, butangi Dios. Mingon ang iyang asawa, butangi Dios. Klaro. Atong anam-anamon sa paghinuktok o atong analisaron. Ingon siya nga mamatay kuno ang babae o pakighilawasan sa Dios kung minyo ang Dios. Kay mugawas man lugar na. Lupig pa kuno'y gitabangan og 12 ka mga laki ng bayhana mo nang mamatay gyud kay ngano ang Dios daw dili kapuyan naman siya gibasa sa Biblia nga di kapuyan mao day nang di siya mosugot kay mamatay ang babae dong Bendelio og katong sa wapakas wala nga giingog ang kasing-kasing sa mga buang-buang naa sa wala nganong mamatay man ka ang babae, sukol man lagi dong ang babae, ingon mang babae, moingon man ang asawa sa Dios, butangi pa ko Dios. Sa ato pa dili mamatay, kaya magpabutang man. Ang maitabuhi doon, Rod, burag ang Dios mo, ano'y kapuyon, ane. Surrender hinon. Surrender. Tadawaran ng imong kalaki, dong Bendilio. Kinuloko yun. Muna ginginan ka, di may tingala, ginginan ka si mong tigster kaplo, Miss Bendilio. Kay, imbis mamatay, sukol man niya. Amot og minyo ba ni?
Og dili ka minyo bindilyo, og minyo ka, suito ka, unya di pa pag ka minyo, nasuito lang gapon. Laban, nagminyo ka, kay nga naman, imong experience, moingon day imong asawa, o katong dili pa nimo asawa. Ingon, bindilyo, butangi pa ko. Butangi pa ko, bindilyo, butangi pa ko. Ngano nakasugilo magka butangi pa ko, Diyos, kay moingon ko ng asawa sa Diyos, butangi pa ko. Mamatay, magkaw niya, butangi ko. Giunsa ba na, di mo, oy. Wala nga, muot magka, oy. Di sakto ang giingos sa Biblia, basta naas wala nga mga kanding, buang-buang man na, tanawa ang imong kalaki. Nakaron. Asa man, katong mga lawayan o mga bastusan, asa ibutang Brad Ronald, sumala sa Biblia, kay kita may iyang himuong kanding, Didto sa linaw nga kalayo, Reb. Okay. Kadtong mga buang-buang Nga magsultig o mga malaway. Mga malaway. Oo. Ang puriba atong pagbasahon dinhi sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8 nagaingon, apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon og sa mga malaway, alang sa mga mamumuno og sa mga makahilawason og sa mga lumayan og sa mga magsisimbag Dios og sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. O di klaro na, ingong ka bindilyo ganina nga, bakakon ko. Unya, naging kag, unsa man ang di kapungan? Ang iyang buhi, unsa man na, buhi nga mananap. Ha? Nya, og ingnon ka nga, buhi to nga manap. Unsa man to, di kapungan iyang buhi. Naday kay, nay imong buhi bindilyo nga, di kapungan. Ginhawa si Runa yung buhi. Di ka na Kay lugar buhi, kung God. imong sabto na, imo lang giunana. Di lugar na bastos. Kita man maghilak ang adlaw nga Domingo og dili magbinastos. ka makabinastos. Pero Bradron, mismo ba si Ellen Goldwhite na sayod nga gidili gyud ang pagbinastos kay biblical ang iyang sistema? Sobra pa sayod kay siya mismo mo'y naghimo og usa ka basahon nga alang sa mga sakop sa Sabadista nga gidid-an gyud sa pagbinastos. Now, natay ilang libro rib nga mga hitabo sa katapusang panahon by Ellen Goldwhite. Ari ko mabasa sa pahina 75, ingon ini nga atong mabasa. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Kadako ani nga kaklaro ani matud pa sa pahayag usahay ni Bindilyo. Klaro pas udtong tutok ang pahayag sa gisulat ni Mrs. White address sa mga Sabadista nga dili ipagamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Kundo naman gani kuno mga basahon nga nag sulat anang mga bastos palaon na. Matud pa ni Ellen Goldwhite. Di kung napakas basahon Bindilyo, Wala wala na. Bindilyo. Di Kung pa- nakapas pisara, gisulat pinagigchok. Awa na. Iris na. Iris the bird. Nakita na to. Nakaron, gisulat man day na. Nya napod sa Biblia, giingon sa imong chief, imong amo, nga di nimo ang kunon nga propeta. Pero ang ubang mga pastor, halos tanan ikaw ra, propeta. Nga naman nga wa man siya mo tuman ana. Kay ang iyang tubag, siya wa man kumusunod. Di kumusunod ni Ellen Goldwhite. Oy, Ay di ay. mo na iyang rason. Yatong pamation para madali. Si Mrs. White, nagsunod ra pod sa pagtulunan nga gitudlos Biblia. Ang Sabado ipabalaan. Ni ako pod, dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod, ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nakauban lang mi tungod kay pareha mi nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Si Mrs. White nagsunod ra pod sa pagtulunan nga gitudlos Biblia. Ang Sabado ipabalaan. Ni ako pod, dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod, ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nakauban lang mi tungod kay pareha mi nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Klaro nga, wa ko mosunod ni Ellen Goldwhite. Ang gisunod daw, nagsabado lang siya kay nagsabado po kuno. Pero di gyud kuno siya mosunod ni Ellen Goldwhite. Mao di kining sinulat pa. Mao ning iya din iya din ng atong mga pagpamahayag o pagpamulong Bradron. mo ni yung gidisregard di ay mao di ang magbinastos di siya kay mo di siya musulod di Wa siya ay mosunod. sunod ni Mrs. Nakaron. White. Tungod kay atong nabasa nga ang mga karniro ni Kristo mao man tong nagsunod niya. Na usa sa mga karniro si Apostol Pablo. Unsay gipahayag ni Apostol Pablo, Brad Ronald?
Ang gipahayag ni Apostol Pablo Reb nga sila mao ang nakadawat sa gingharian sa Dios. Ang puriba ipabor lang gyapon ako sa Biblia nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 28 nagaingon, busa magpapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat og gingharian nga dili matarog, og tungod di ana ihalad ta ngadto sa Dios ang makapahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod o pagkahadlok. O nakita nato klaro nga sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto 33 badron. Ang mga karnero mo giingnan panundan ninyo ang gingharian sa Dios nga gitagana alang kaninyo. Unya ang atong nabasa ingon si Apostol Pablo, mapasalamaton kita sa pagpakadawat nato sa gingharian sa Dios. Pero ang pangutana kay sila may karnero nga nidawat ba doon? Katubang gingharian sa Dios sa mga karnero ni Kristo. Nagpabilin ba tong gingharian na di kanila bradon? Ang tubag Rib, wala. Basta ang puriba basahon nako dinhi sa ipaborsa nato sa pagbasa sa ilang Biblia nga 70 Adventist Holy Bible ang Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 sa pagpuriba nga katong gingharian nga matud pa ni Pablo ilang nadawat wa to magpabilin nila. Kuhaon to. Niya basahon nako. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Como si Apostol Pablo, karnero sa atong Ginoong Kristo, o ang mga karnero mo may naa sa wala, ang kanding, ang naa sa tuo, mo man ang karnero, itagan-an sila sa gingharian nga makapanunod, ang gingharian, gikuha, gikan kanila, gihatag na pud sa usa ka nasod, dili tanang mga nasod. Usa lang. Usa lang ka nasod. Bradron, kang ang gikuhaan sa kaniro mao ang gikuhaan sa mga saging harian mao man ang mga kaniro naaman gihatag sa usa ka nasod. May mga kaniro ba nga modawat nga mga tao bradron sa usa ka nasod? Aduna riberen kikining karnero mo maning mga tao busa kuhaon man gikan sa nakadawat o gihatag sa nasod nga nga dunay mga tao ni ana nga moy modawat. Busa dili di ito ang modawat mga kanding Dili, bradron? dili Rib. Niya basahon ako ni atay Biblia nga imprimatur ni Julio Cardinal Rosales, Biblia ang Katoliko. Basahon ako ang Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 gingon. Og midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og mga maayong bunga. Di klaro nga ang gingharian sa Dios ihatag sa usa ka nasod. Pero sa Biblia, usa ka nasod, mga tao ang hatagan niya na. Di man pwede katong kanding kay ang mapanunod sa kanding ang kalayuman. Ang mapanunod sa kaniro, mao ang gingharian sa Dios. Kung naa sa usa ka nasod sila mo dawat, unsay ilhanan kung madawat nila ang maong gingharian nga naa sa usa ka nasod, Brad Ronald, sumala sa Biblia. Ani arib ang puriba ipabor lang gyapon ako sa Biblia nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat sa Roma kapitulo 14 bersikulo 17 nagaingon, kay ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon kundi pagkamatarong og pakigdait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Busa, tungod kay sila may makapanunod sa gingharian sa Dios, naanaday sila sa kalipay og pakigdait sa Espiritu Santo. Mga tao sila nga mga kaniro nga nagdala sa pakigdait sa Espiritu Santo, brethren. Unsa? Magwali kini sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Niya basahon ako ang priba dinis unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 Reb, ingon sa pagpahayag pabor nato sa Biblia nila nga 70 Adventist Holy Bible. O kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagi kay sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudo. Busa, mga karniro di na nga modawat sa gingharian sa Dios, pakigdait na sa Espiritu Santo, magawali na sila sa Espiritu Santo nga niya sa nasod natuman diri nato bradon sa Tinuod ka nasod na. nga Pilipinas. Nganong pakigdait sa Espiritu Santo, nganong dili naman pakigdait kang Kristo bradon? Okay, tungod ang rason niya na Reverend, tungod kay ang pagwali gud sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo dili man to magpadayon kay gisplikar nga dili pa maong kahingpitan. Ang priba, Anya tay Biblia nga hiligay nun, usa ka Biblia ang Katoliko, hiligay nun, basahon ako ang pahayag ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 gingon. Kay nga ato ni hibalo
kagang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Sa ato pa, mawala. Ang pulong sa Dios nga ginbugay, gihatag nila, mo to'y dili pahingpit mawala. Pero kay mawala pa man to, unsa man ang pulong sa Dios nga gibugay o gihatag nila, ginbugay, Bradron, pero mawala pa kay dili pa maong hingpit. Okay, sundan ta si Pablo Reveren sa pagpahayag nila din sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17. Maurag yapong Biblia nga Katolikong hiligaynon akong basahon, Reb, gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kagang pulong sang Dios, mo ning giwali ni Pablo, matud pa niya dili hingpit og kadtoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Sa mga mahal namong tigpaminaw, matinaw na nga ang pininig sa Dios nga mga karniro sa uling mga adlaw natuman na hangtod karon magwali din na sa Espiritu Santo, natuman din sa nasod nga Pilipinas. Kay naman may nagpadayag maong nagwali mi sa Espiritu Santo ug mo ni ang mga karniro. Dili tinuod nga si Bindilyo nag-iyon namong mga kanding mi, ikaw mo ang nahimong kanding ay bakakon ka sumala sa ato nang napamatud-an mismo sa imong bunganga sa bibig nahuhuli ang isda. Miabot na mga oras, ang ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas, Dinyo Senior, kini ang inyong lagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa kauban nga mga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. O kiniusab si Brother Ronald Canyaban. O kiniusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.